Ha? Abang ko makaangkot. Unsa ka? Ako ka makaangkot. Wala kay kaon? Nya, gutom kayo. Asam na kaga puyo. Ang sidil lang walay ko. Ha? Ang sidil. Kasigid. Nya, pila mong kanon ron? Wala dito. Ha? 50. 50? Wala pa na bago sila. Gutom gid ay. Makaangkot ko gutom. Asa minyo ha? Akan sigid. Ang sidil ko. Yaning asam ka mo kaon ron? Tangi ko. Jollibee. Tangi. Tanaw sa nako namo ko'y kwarta. Luya po nimo no? Wala kay asawa. Uyab. May bata ko do kabilog. Do kalaki. Nya neng asam sila ron guys ko ila. Sama lugar ko. Bukid. Asam ka ron pa uli. Pagkahuman ani. Tuwa sa balay. Magkaon. Baka masarapan. Lami gid mo kanon ron kanang mga kuan ba? Ning Chicken Joy ba? Mga asawa ron asa pod? Asa po yung mga asawa? Wala na kay asawa? Ha? Bata ako ni Jimwell. Jimwell nga. Kaya nabaan. Hmm. Kumanti na ba yung mama si Ipon niya hotel Chemer na. Yan ning. Mag-utod na ito kamarina. No? Ulimiri no? Hindi pa nakakuan mo lang ito ng bata. Nakuha ko ng ulimiri ko. Ano ba? Kabalo ba? Nakita ko naman ito. Kalooya. Unto naman kaya ron. Wala pa kay pamahaw. Diretson lang pa ni Unto. Tanawon sa nako nabugoy kwarta. May laglagig na ah. Wala kwarta. Gyud. Gamayar sa bilin sa kong kwarta oy. Ilaram ni. Tara ko na. Kung sa titibig na ako na. Tara. Ang silyo ram ni. Tara ko makaang ko lang. Wala gilain. Tara ko makaang ko lang. Grabe. Are 100 daw. Wala pa hindi ko lang. Sakto na na. Wala may lain kwarta gyud.